ang Ginoo, mga igsoon, pirmi gid na siyang mag-agad nato. Dili gid siya mamugos, iya ra yung agad-agaron ang atong kinaiya o binuhatan. So kung kita magpakasulugoon niya, siya sad magpakasulugoon nato. Di ba ningon siya, ang sukdanan na inyong gamiton, maoras ang sukdanan akong gamiton kaninyo. Kung kita sad dili magpakasulugoon sa Ginoo, dili sad siya magpakasulugoon nato. Diri sa unang pagbasa, gihisgutan nga si Jesus maoy naghiusa sa mga Hudiyo o dili Hudiyo. Apan kinsa man ang gihiusa sa Ginoo o gitagaan o samang dignidad nga pinili nga katawhan, balaan o anak sa Dios, kadto rang nakighiusa ni Kristo matud pang San Pablo. So iya gyapong ibase sa atong kaniniang binuhatan. Nya kinsa man tong nakighiusa ni Kristo matud pang San Pablo, kadtong dili magsigig sunod sa balaod sa mga Hudiyo. Kinsa may sundon ang balaod sa Ginoo, nga ang Hudiyo o dili Hudiyo pulos gihigugma sa Dios. Magsunod na kita sa sige na kitag sunod aning balaod, labi na mga balaod nga specific para sa atong kaugalingon o para sa atong nasod, para sa atong race, ana mosangko kita sa panag-away. Giling nga imong tupad ing na gasig kag sunod sa balaod sa tao. Pananglitan kanang balaod nimo, no trespassing private property. Unyag naagi mo sud sa imong buhaton ug sundon gina nimong balaora, no trespassing private property. Unyag mo sud yun. Sige. Bunog ka. O di ka mamatay, bunog yun ka. Nya butangan pa ginatog, beware of dogs. Buhian ko gining iro. Wa na ko'y saha ni mo, giwarningan na tika, nanay balaod diha. Pero ang balaod sa Ginoo nga labaw pa sa no trespassing, unsa man, love your neighbor as yourself. Imo day siyang didan, trespasser day na siya, nga imo man ang neighbor, imo man ang self. How can yourself trespass your own self? Laing lingi sa imong tupad. Ing na, am I yourself? In English mo din na, ing na ko no, muisip ka na ako nga imong kaugalingon. Oy, kusog mga isipan sa kay dili mo isip nga kaugalingon, kung dili isipan. Kusog kayo mo ingon nga, say labot ako nimo. Unsay labot nimo sa akong kinabuhi. Patay ka diha. Moingon sa nang Ginoo, wa sa ko'y labot sa imong kinabuhi. Nganong gusto man ang Ginoo nga atong higugmaon ang atong isikataw sama sa atong kaugalingon? Kay gibuhat ta sa Ginoo nga social being. Kana bang dili ta pwedeng mag-inusara. Kahibaw ang Ginoo nga kun dili na ta maghigugmaay, ang atong kinabuhi mahimong miserable. Una-una gud sa from the beginning katong book of Genesis, unsa may nahitabo, gihimos Ginoo ang lalaki. Lonely ang lalaki. Gihimuas Ginoo mga mananap, mga isda, langgam, kahoy, tanan gihimo niya. Ginganlan sa lalaki ang maong mga butang, mga mananap, mga langgam o uban pa. Pero nagpabilin kuno ang lalaki nga wa kakita og iyang suitable partner.
Sunod nga gihimo sa kuan, Ginoo unsa man? Gahimo siyag tao, babae, og niingon dayon ang lalaki mao na ni ang nakapakumpleto sa akong kinabuhi. Ang iyang isig ka tao mao'y nakapakumpleto sa iyang kinabuhi. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na nakapakumpleto ko ron sa imong kinabuhi. Ing na kuno ba? Ing na ni-feel ka nga kumpleto imong kinabuhi. Oy, ang atong buhaton moingon manoon ta, may ratag matay kang buanga kay kanus amang kamatay. Oy, tungluhon pa nato. Ay kalimot ha, kanang tawhana maunay mo kumpleto sa imong kinabuhi. Maunay mo kumpleto. Ning kaunya pa pertiman ka abusado. I-abuse man ko niya. Ayaw kumpiyansa. Kaya kanang iyang pag-abuse nimo makapakumpleto sa nas imong kinabuhi. Basta imong ihiusa ang imong kaugalingon ni Kristo. Maubitaw na dihas kabinyoon ang makapakumpleto sa kinabuhi sa asawa o sa bana mao ang ilang pagkahiusa ni Kristo. Nya unsaon man nila pagpakighiusa ni Kristo be sa bana ug sa asawa aron makumpleto ilang kinabuhi. Mosunod sila sa kinaiya ni Kristo nga nag-ingon for better say sumpay na for better or for worse in sickness. Sige, sumpay. In health, for richer, for poorer. Nya till death, do us part. Mao man ni ang kinaiya ni Kristo nganhi nato. Kapila man ta nahimong better, panagsara. Kapila man ta nahimong worse, kadaghan. Oh. Ngano per medyo kang better? Oh. Pila ra gud to. Kapila man ta nahimong richer. Kapila man. Panagsara, tanawa, pila ka buok rich sa atong nasod. Pila ka buok rich sa kalibutan. Out of, pila na ron? 7.8 billion katao. Pila ra man gyud rich. Pero poor, poor, sus, daghana. Lingya imong tupado, nabay mo angkon, na rich ka. Rich ka. Pero may gina, poor. Pero may gitana. Kay rich pa, doon na untay mohog din is kolekta og 1 million. Kay mo magina ang rich, milyonaryo magina. So iyaw tanang ihog ang 1 million, lisod ganit tag 500. Mura magitag masyak ikakita na tog 1,000. Hala, 1,000. Ana, kolekta ba? Kasagaran gina mga 20 lata, 5, ana 100 niya kana sang lata nga 100 ana. Adi sa daynam sa dagang manghog dinhi kanang arang-arang sa. Pero usas akong measurement nga minus yung kayo ang rich. Purting dugaya na halin sa tong slot o pa mahurot. Pila ra ng 100. Mao na pay mga 40,000. O pa ko report kay tingbon lang nato ugma. 40,000 ka tag 100. Wa pa mahurot hangtod karon kanang CTUMM. Ato ra ba nang itukod og mga balay, mga 61 ka balay ang atong target. Nganong wa pa man na mahurot ang 40,000 nga ang ako untang subscriber sa YouTube lang ang subscriber 205,000 naman kabo. Wa ginay 100 pesos ang 50% ana. What do you think? Naawa. Wa, poor gid sila. Kay naa pa ni palit na unta. Oh, di ba? Onya, ang ato sang SBF dag kanang ibayad in taon nato sa ato mga kontraktor na nag-serve ra basa ng ato mga ubang contractors dire. Oh, naa pa may mga 18,000 ka slots na wa pa mahurot tag 500 pesos per slot. 18,000
Siya ro kanang kanana ang 205,000 nga subscribers. Bisa na lang 30% ana wa gyud 500 pesos. Naawa. Wow, poor. Kaya naa pa, hurot na usara ka adlaw. Di ba? Buhi pa mo. Di lagi mo musanong. Kapader, gipulan naman ko na sila palit sa imong sulat. Kana, kay gipulan, pasabot, wa na makighiusa ni Kristo. Mo na ingos Kristo, pagtukaw, pagbantay ka mo, kay ang tinuod nga nahiusa nako, sama sa sulugoon nga nagbakos sa ilang hawak ug bakos aron pangandam sa umaabot og nagdagkot og suga 24/7 unsay tumong nagpaabot sa pag-abot sa Ginoo. Kanus amo abot ang Ginoo kanang tuktukon kas panginahanglan na imo tuktok nimo nga nagkinahanglan. Dili ta magpakabuta-bungol sa mga panginahanglan sa atong isig katao. Inig tuktok na adayon ka nga muhatag nya inighimo nato ana ang Ginoo nga nagtan-aw ana iya dayon tang alagaran. Unsaon man tanya pag-alagad? Iya sang ihatag ang atong panginahanglan. Nya unsaon man niya paghatag atong panginahanglan? Kadtong imong gihatag ngadto sa representative sa Ginoo, kadtong kabos nga nagtuktok nimo kay naay panginahanglan, iya tong ibalik nimo nga 100 times. At least 100 times. Ingon ana ang Ginoo kun mo alagad nato. Di ba niingon siya diri? Inikakita nako nga andam ka og nisugat dayon kanako. Ako kang palingkoron og magbakos ko og ako kang alagaran. Ang Ginoo mo'y mo serve nato. Nya ang Ginoo mo'y mo serve. Grabe kay na eh. Hayahay na kay ka. Di ba? Sige. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi. Dili andam. Sige, lingi Ing na muhatag na kagslahat karon. Ing na gituktok naman ka. Nakadungog naman ka. Gituktok man ka. Unsa man, magpakabungol-bungol lang ka. Ana? Di sad katagaan sa Ginoo sa imong gipangayo. Munang niingon ang Ginoo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Ug unsa may dangatan, kung mga bungol tang tanan, mahimot ang mga pungkol, mga bungol, mga buta sa panginahanglan sa atong isig katao, sama ani karong nahitabo sa kalibutan, nga naay billions of poor people, pero naasad tayo mga billionaires nga wa gyud nagtagad niining billions of people nga wa nagihapit gikaon, way hapit gipuy-an. Samtang ang atong mga billionaires o mga millionaires nagkaon og sobra-sobra gipanglabay na gani, nagtukod og balay nga sobra-sobra wa nay hapit nagpuyo. Ana, unsa may mahitabo? Magkagubo ta, way kalinaw. Mo nang diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to itong tubag? Naman, ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Kinsa ray magmalinawon ang iyang katawhan. Kinsa ning iyang katawhan? Kadtong naghigugmaay according sa standard sa Ginoo. Muna din sa atong nasod, galisod gyud tagkabot og kalinaw. Kay kasagaran sa atong katawhan din sa atong nasod sa Pilipinas, wa magpakabana sa mga tuktok sa Ginoo sa ilang mga kasing-kasing, sa atong mga kasing-kasing, mga isipan kay tang mga Pilipinos. Di ba? Elementary pa ta.
nakadungog na taan ang giingon nga ang ato kunong attitude, crab mentality. Kadungog na mo na. And siya maobitan ng wa na mo asinso ang Pilipinas. Nag-anam o kautot kay kanagong mga Filipinos. Doon na sila'y crab mentality. Ako gani, bisag ngadtos abroad, nakasuroy man ko ngadtos pipila ka lugar, naagya po ng istorya nga ang nagunay-unay rasad kuno dito dinautay ang mga Filipinos rasad. Mas may pa kuno ang mga foreigners kay may pa kay mutagad sa mga Pinoy, pero ang mga isig ka Pinoy nagdinautay. Ay, di tinood. Mga buangon kita sa tanan. Ang atong silingan nga nagkalisod, ang mutabang katong mga ahinsya nga, mga NGO, nya ikaw nga silingan mismo, wa jud ka mo tanaw sa imong silingan nga wa na din ay atop ilang balay nga karong ting-uwan ni Arabas Christine. Magbarog na lang na sila, magpayong kay wa na intaw atop. Nga ikaw diha, may kaing kaon-kaon, tanaw-tanaw ang imong tibing porting dakua, murag kadako sa inyong bungbong. Nga imong silingan, way kaon, way TV, porti pag yung busluto na. Wala jud ka magpakabana. Nga na dayon mo abot dayon, nga tagalaing lugar, taga-simbahan, mayon, ato ning ayohon ang inyong kuan, inyong balay. Imo pag yung libakon, kana, kuha mo na. Kabit mo na sa pare. Ayayo. Giululuhan, nailad sang pare na. Nailad sang pare na. Nindot na kay bayang kanahanda ko. Gihimuan. Libak dayon. O di ba, imong ingnon, nganong ka na manggigiayo yang balay, katuntuan, lisod man sa to, nganong man to himua, huway ayo ng parian na, napag-iitugang, nganong ka na ramang gidakununas balay, gihimos pare, waman lang ginanyat, dako-dako ang dako man ilang pamilya, ikaw pa'y mo libak sa pare o sa mga, na-report na ko kaning atong mga panday, kasabaan pa sila, padaki na, di mo na mo, himuin nag-CR, himuin nag-abuhan, ay, astilan. Kamu na lang sa himo, kamo mga silingan. Ang ato higdaanan lang. Haron dili lang usa sila matuan ini katuog, nga di sila mapugwat ilang mata. Abuhan o kanang CR, kamu na sa himo, ana diha mga silingan. Kaya gituktok man sad mo. Muna, kamo mga buyers og slots, mo congratulate ko ninyo. Labi na gid mong wa din his parokya, kamong mga online parishioners, mo congratulate ko ninyo. Nga naman, ang Ginoo mo alagad sad ninyo. Na ay dili parihan na tog relihiyon, daghan kay ni sila, nga akong nadawat ang ilang mga texts. Masya ko usahay, kay dili sila Katoliko. Pero tungod sa ato mga projects, labi na ning pagtabang sa mga kabos na malit silag mga slots. Matats kay ko nga naman, dili mga Katoliko. Pareha sa gisulting San Pablo, ang mga Hudiyo o dili mga Hudiyo magkahiusa diha ni Kristo. Mausay na itabo karon din sa atong project kani mga slot-slot na ay mga dili Katoliko nga namalit og slots tungod kay nakita niya nga atong project nakatabang sa katawhan nga kabos. Pagkaninduta ang kasing-kasinga, pasabot di ay kung mahigugma na tas mga labing ubos og nanginahanglan, din ata mag-away bahin og doktrina, din ata mag-away bahin og ato mga sikta. Kung dili ma-focus na ta sa paghigugma sa mga taong gustos Ginoong higugmaon, sa mga taong gihigugma sad sa Ginoo. Mao sa dun tani ang bation sa atong mga leaders, labi na mga political leaders nga nagsigig away karon. Makakita unta mo sa panginahanglan sa mga kabus na Pilipinos nga purtig yung lisura aron mawa na ng inyong away sa mga political competitions, mga political parties, mga political colors, mawa na unta na
kay di ay mga bakba nga nagpaabot nga sudlan og pagkaon, ni ay mga masakiton nga matambalan, mahurot lang niya ning kwartas Pilipinas sa siging away, siging dinaotay, kay nagasto man na sila ang ilang siging away diha. Kanus aman ta makakita sa tinuod nga panginahanglan. Anha ra gyud kun mutan-aw nata og mubati nata sa gihigugmas Ginoo nga mga kabos. Whatever you do to the least of my brethren, you do it to me.